Muta sila pahumot pre. Mao ni nagyapon ra sa comment section ang link kani pre ha. Ibutang nako diha. Humot kay ni pangsakyanan gyud siya pre. Kung nangita mo mga pahumot nga parta yung humot yun siya pangsakyanan niya. Mura siya pahumot sa tao ba. Kung sa promote na balik pre. Humot kay ni sa para sa mga naisakyanan maskin sa balay sa kwarto. Grabe humuta jud sa pahumot pre. Kung naduulan gid mo pre, pwede tong pasudlon sa sakyanon sa kahumot mo sa oh. Abi humuta. So, saan naman tao ni nga pahumot eh? Kung ako ani din ako magduha-duha palit, i-check out din ako ni kung ako ang naadiha nagtan-aw ani. Pero ambot pre, grabe jud humuta sa sakyanan pre. Order na mo ani pre. Naadra sa comment section ng link niya kung namo sa akong TikTok. I-check out na nara sa Hello Basket ay paglangan. Kung nakita ninyo na grabe ulan na yun dre, pahuway sugod pa kagabi hatod ron. So tumbahaton yun, magpalit man taghaplas, lisod man kayo og magpahilot nyo, magbasa-basa ta. Wow, na pinakadali nga wan, magsakyanan ta. Ato sa ning isubida gamay pre. Subida sa natin pre. Sakyanan ta kay ulan. Tubil takot-takot arkilahan ra to ni. What's up pre? Oy, ikaw man na kumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon, gasigara gihapon ang mata sa kamaro. For to this video pre, alangan, ulan man di magsakyanan ta o bani ko ninyo pre kay magpalit ko og haplas karon dire kay para maulian na yung mga gibang bati sa tong kulawasan, mga panot-panuhot pre ba. Isod makay magmotor-motor ta, magpataligsik ta dalo sa magpahilot. Nindot gyud nang di ta mataligsikan pre kay para maulian gyud ta ba. Arkilahan na to ni ilhang mini batsilor dire kunuhay pre. Tubilan ra ko na to bali 50 pre, unya arkilahan og bali 150, bali 200 ra tong gasto tanan ni pre. Nagpalit ra tag ipikasen pero ni gasto na tag 200 kapin pre. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so loud. We're the ordinary. You got me kissing the ground. We're the sanctuary. Pagabot na ko ning tindahan ni Bongbong Marcos pre, wala dai sila ipikasen kabaligya pre, katong puti man tong gipangita. So mao to pre, mo isbog tagamay og tindahan dito ta dapit ila Andro Kaning palitan na to nga tindahan pre, mao pud ni mga sikat-sikat dire pag-abot sa mga tambal nga mga baligya pre, kompleto pud di sila dinhe. Kung mopalit ka dire pre, ayaw nagpalit nga moingon kag naa kay ingon ani na kay ngani, kay naagyud na sila diha pre. Wa pa ka moingon sa imong paliton pre, moingon na din na sila naa. Di pwede wala na kompleto ta dire. Basin unsa pa na nga tambal sa hubak, tambal sa TV o basi giradyo na ka diha. Shout out na to ilang gwapo nga tindero dre, Mr. Banjo ng Marayag. O di na basta-basta nga tao pod pre. Kasilip gihapon na siya da pre nga nabidyohan na to ba. Ingon siya naklaro na ta CCTV da. O klaro ay partang klaro ha. Mao ni akong body karon pre, ako mangho di sad na basta-basta pre oy. Wa pa ko ni sugo ana pre, wa na galihok na gadaga na na. May mga nabilin nga mga supot-supot dire silang mini batsilor pre. Ako na lang pong gikuhaan kung unsa ni ba gipantilawan ako pre ba. Hilig bitag tilaw-tilaw pre. Lami pod siya nga pan pre kay nagkalumot-lumot na bitaw kanang nabda nagupat ka adlaw usa nakaon pre. Medyo aslom na gyud siya kanon pre kay murag panos naman siguro nang pag mo-action nag-aslom pre or basin sa akong panlasa lang ni pre ba kay wa ta ka panot bras. Pero wala pa man hinoy gibalita pre nga namatay sa panos. Pero namatay kay way gikaon pre kana murag naa na. Pag humana tog palit og ipikasin da pre, bakingan na to nagsilo-siro ang labay da sa tong mini batsilor pre. If ay pa gyud ni nga mini batsilor pre, lahi biya ko pre no. Di biya ta mo drive og dili if ay pre. If ay gyud na tanan kay kanang karburador pre, wala na na. Face out na ng karburador pre. Dire na ta sa if ay pre ba, fuel inspector. Ha, ikaw na fuel inspector. Igor na ako gibilin ako mangho dire sa court pre ug mupadayon taglakaw dito sa baras kay napaman dito tong adtuonon pre. Adto na to si Mads pre. Niabot lang baras pre. Layo kay tag-apasunon pre ba. Mao to pre ni transition defense ko dire. Nagkugos din tagbata pre. Matik na duulunon matagbata pre. Braem. Bram. Wa naman ay sulod na yung Isa rin nagtanong, naghahanap mga Ngagi pre. Oh.
Pag ingon og dungagi pre, automatic na dagan din ta diri sa ubos pre. Kay na pa putay padungago lisod po kag kita ray mag-amot-amot diri. Pamoto na to ning apel ning isa diri. Tuo siguro sundoon. Di na to ni sundoon. Paamoto na to ni kay kabalo ko moabot ra magyapon ni didto. Ito katikon pag mahilo ba? Ayo, ako rin. Alalay ra lang. Eh, di ba kakabalo mga ating. Tugan ba ka? Padto na tayo Lajigo. Padto tayo Lajigo. Nana namin dito. Ilajigo ba? Oh, Jigo silang. Ilagin ba? Namin dito. Ihog pato. Pero luto na. Gusto pag kita pa magluto. Nagpalit ko. Nya. Pero palit po og beer. Wala ko na masahiro. Yan ni kaya mo no. Sundo ka na mo ba? Sundo. Mayagis. Tara, hatod ra mo tagaw niya. Nah. Dito babaw. Gunit ba? Mag-ihaw rag pato, ibalik ba dito ka? Apas lang lan. Apas lang ka? Ilagin ra ba? Dra, babaw. Mo pa may pag humaghimulbol pod. Mo pa pag humaghimulbol ba? Promise oh. Nya, tawagin mo man ako. Si Kubin na to. Uli na biya tawag ma. So mao to pre, wa gyud na mo mada og istorya, wa gyud na madag atik pre, wa gyud na mo mada pre og karga diri sa mo mini bachelor. Mao to pre atong nadala diri si Putis ra gyud. So mao to pre kay murag napagaw na putag sininggit diri. Daghang salamat sa pagpadayon og pagtan-aw diha. Ay, ikaw daw.